Mao na din ni ang pinakalas na ko nga client diri sa moang bukid. Anyway, maing adlaw di ay sa tuang tanan. So mao din na ang before nga buhok sa ko ang client ug mao na sad ni ang after nako na riban ang buhok sa ko ang client. Anyway, dai kanida ang client ako diri sa moang bukid day no. Is gi-repair na din ako na ang iyang buhok. Kay lagi day wala siya ganahe katong una niyang gipariban ang iyang buhok. Mao na iyang gipa-repair og gipabalik niya pariban sa kuha pag uli nako dito sa moang bukid. Kay naman lagi siya previous nga riban day mao na naguna ko butang siyang R1 day sa iyang healthy hair kumbaga day sa bagong tubo niya nga buhok. So muna una na akong gibutangan sa R1 day ang bagong tubo niya nga buhok kay lagi day dugay naman guna siya maluto. Og gihumol day nako ning R1 nga medisina day no sa bagong tubo niya nga buhok day 30 to 40 minutes ra. Pero time to time day is ako aning gina-check ang iyang buhok kung naluto na ba ang iyang healthy hair. Pag abot sa 35 minutes day is naluto na ang healthy hair sa ako ang client. Mo na ako anang gius-us ang R1 ug ako lang na siyang gialalayan og spray og tubig. Kay kani mangumbok sa akong client tay is na back job ni day sa una niyang giparibanan. Kay ang first man gud nagribanan ni ako ang client tay is katong nanuroy ra bitaw og balay-balay. Kay barato raman lagi kayo ang riban day mo na nagpariban siya. Anyway, ang previous riban day niya day no is gihumol na nako siya day og 20 minutes. After sa 20 minutes day is gidala na nako siya sa mong tabay day og diri nako giwaswasan iyang buhok day kay para dali ra mahuman og waswas. Ug makuha jud maayo ang medisina bitaw day no kay lagi kusog kay imong tubig diri sa bukid please lang. Pag human ako waswas day nag-blower lang ko ana day nag-spray na sad ko sa iyang buhok. And yes day gisprayhan lang nako iyang buhok kay lagi dry na kay na ang iyang buhok. Kay kana man gud akong gigamit na pang-spray day no kay protection pud na day sa init sa plansya ba. Ug maghatag pud na siya day og ka-shiny sa imong buhok. Hilabihan na jud to day katong mga dry na bitaw kay nga buhok day pag ma-sprayhan man gud ana nga spray day is mubagsak ug musinaw ang buhok. Mo na always jud na ninyo makita sa ko ang mga content day or sa ko ang vlog day pag magriban ko day is naka-spray jud ko sa ilahang buhok. Og sa pagplansya day sa buhok day no kailangan day no step by step jud ang inyong pagplansya. Kumbaga bitaw day no tanang strand jud sa buhok day dapat maplansya jud siya og tarong. Og inana day ka-shiny ang buhok day no pag human ako og plansya. So R1 pag gani na nga medisina no grabe na ka-shiny og kabagsak ang iyang buhok. Next is proceed ta sa to ang ikaduha nga medisina. So nagmix lang day ko nag-hair cellophane day no sa ko ang R2 kay para mosamot og ka-shiny og kabagsak ang iyang buhok. Og sa pagbutang sa R2 day no is always yun ako na siya day gialalayan og tubig. Kumbaga day ba mag-spray lang gahapon kog tubig day bahalag R2 nang ako ang ibutang sa ilang buhok no please lang. Isa jud na day sa malupitang technique ba para dili mag-dry ang ilang buhok. Kay maskin man gud R2 na ang medisina day no is init gahapon na sa buhok sa tuang client. Mo na always jud ko nagaabag og spray sa ilang buhok og tubig. Og ihumol lang din ako nag 30 minutes ang R2 nga medisina day no. Pag human sa 30 minutes day is nagwaswas nako, nag-blower og nagplansya. And yes day ako anang gipick upan og plansya day. Kay para mo pilit jud ang hair cellophane sa iyang buhok. Og pag human ako tanan og riban day so nana na day ay ang iyang before no. Dili man siya dry tan-awon kay sa camera day pero sa personal ana day is nin dry jud og maayo iyang buhok. Og mao na sad ni ang after sa buhok sa ko ang client. Ay Diyos minyo day grabe naman jud na siya kasinaw. Og nakita sad nako ang naong sa kong client day nga lipay kay siya pag human sa iyang buhok. Kay lagi daw shiny og bagsak daw kuno kay iyang buhok dili pa sa atong unang result niya nga gipariban niya ba. Mo na inana kanindot mo trabaho ang piling gwapa ay charot kahambog. Anyway day no sa mga gustong magpabook nako sa ko ang mga TikTok viewers diha lang mo PM sa piling gwapa day. Og maura day today no og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Manambay maay.